The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now, following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer, in order that we might be properly and academically prepared to concentrate sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Alang ka nato mga magtutuon ni Ginoong Jesucristo, we are to utilize the principle of 1 John 1:9 nga gitawag og rebound technique sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kini na kanayon sama sa imo nang nadungog. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, when we use this rebound technique, which is otherwise called confession of sins or divine eraser. By the way, there are steps to follow in the rebound technique. Agi kini paglabas sa mo panamduman. Ang una giyong lakang ni the first step. When we rebound or confess our sins, ang una ni hinganli. Admitihi ang kuna nga ikaw nakasa ni mo mga sala. Name your sins. Acknowledge, admit, accept that you have committed those sins. Unyang ikaduha nga lakang, isolate your sins. Disengage yourself from forgiven sins. Kay ang mga salang napasaylo na no longer belong to you. And then number 3, kalimti. Kantong imong nabuhat ng mga sala. Forget. Press on to the ground of spiritual maturity. Strengthen more your edification complex of the soul. Huwag nasayang ginag-unsebot pasabot nini. And then, kaupat, keep moving, padayon. Get back to the operational divine atmosphere or protocol plan of God. And, unsa, produce again divine good and divine viewpoint. Avoid being influenced by the old sin nature. Ayaw yun pa daog sa pagdumala nining kinayang makasasala. And keep away from sinning again. Go through with the other 9 problem-solving devices and be strong and invincible. So we have to obey God and His Word. We have to put on the whole armor of God. So that is the procedure na itong sundon sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos. Proseso kini. Nawalang kanimo, dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagkumpisal o pagsugid sa mga sala, dili. Ang imong buhaton mo ang paggamit niya ng imong kabubuton. Itawag na to sa English of free will. Gamita ka na. Aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as your own personal Lord and Savior. Acts 16:31 naga-say-say ka na to. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Sa hilo mag-andam taas ng kaugalingon. Let us pray.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilayan sa mga adlaw nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagkat-on sa imong kamatuoran. Ubani kami karon. Pinagis tudlo ka na mos balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nining grasya nga mong ipahimuslan pinagi sa YouTube o ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers, and atong mga higala nga mao pay pagsugod tingali sa pagsalmot ini nga itong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome kaninyong tanan. Okay? Padayon kita sa atong tunanan nga giuluhan og God's greatest gift to man. Okay? Karon, abliing imong Biblia pag-usab diya sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Dinhi kita mihonong sa atong katapusang panag-uban. Isaiah chapter 9 verse 6. Kung basahon kini binisaya, ang pulong sa Dios nagkanayon niini na tao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. In English, for unto us a child is born, unto us a son is given. Karon, sa higayon nga mupili kas pagdawat sa iyang gasa, nan madawat mo ug maangkon mo ang dayon eternal nga kaluwasan. Apan paminaw, dili gyud ka mo appreciate nining maong gasa hangtod imo unang sabto ng grasya sa Dios. Mitungagi kan sa sovereign will o hingpit nga kabubuton sa Dios, mao ang Dios nung plano nga gitawag og Operation Grace, kalihukan sa grasya. Sa ato nang gibalik-balik, gisubli-subli sa pagsaysay, ang grasya mao ang tanan nga diin ang Dios gawas nun sa pagpahimutang niya sa tao, pinasikad sa unsay nabuhat ni Kristo dito sa krus. Kung iningliso nato ni nga pagasulti, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Now, dugang pagyud niya na, ang grasya, mao ang dili kita takos, dili kita angayan, ni makabuhat alang niya na. Grace is what we do not deserve, we do not earn, nor do we work for. Kaya bigod ni mo higala o igsoon, dinis kalibutan, muhimo kitag labihan sa kadaghang mga desisyon to. In fact, all of life is decision making. Apan ang labing bililhon sa tanang desisyon nga mahimo nato niining kalibutan na. Mao kanang desisyon nga magaandam kanato alang sa dili ta kalikayan nga kasinatian, inevitable experience nga maong pag-adto na nato sa eternidad. Ibaw ka bag-unsa kanang desisyon na? Kanang desisyon na higala, mao ang pagtuo sa personal kang Ginoong Hesukristo, to personally believe in Jesus Christ for eternal salvation alang sa dayon na nga kaluwasan. Abigod nimo, may pagmatay ko sa bata-bata pa ang akong panuigon nga makadbuhat ko sa maong desisyon kaysa magkinabuhi ko sa mga 123 o mamatay kung way Kristo, way paglaom,
o walay kinabuhing dayon. Kita na maragod, higala. Ang labing grabe, the worst kind, ang labing grabing matang sa pagkamatay, dili ra ba ang pagkamatay pinaagig mangilngig nga aksidente, o pinaagig pagbuno ba, murder, o ang pagkamatay gumikan sa cancer, o pagkamatay nining COVID-19, nga daghan na bang mga kinabuhing nakalas. Kundili, ang pagkamatay nga usa ka dili magtotoo. To die as an unbeliever. Ibaw ka ba, nganong ang pagkamatay nga usa ka di magtotoo, mao may kinagrabihang klases pagkamatay? Ibaw ka ba? Paminaw higala. Ang pagkamatay, ingon nga dili magtotoo. Ang pagkamatay nga walay Kristo, mo'y laping grabe. The worst kind to die. Tungod kay, paminaw, tungod kay mo resulta kinig makalilisang, mangilngig, makahahadlok, makapanlimbahot, labihang makakulba ng mga sangputanan o resulta. Hugon sa man kining maong mga resulta. Okay. Paminaw ipagayo kini. Now, by the way, wa ba ako maghandlok nimo sa akong pagbatbat niini ha? Wala. Ako lang yung gisgutan suma sa pasidaan nga gipahayag sa balang kasulatan. Okay? Mora. Now, sa imong pagpaminaw nining mga butanga, just have an open mind. Bukas na panguna-una. Kay niya na rang paghihang ang Diyos Espiritu Santo makapatinaw kanimo klaro bahin ini. Okay? So okay. Mo kini ang hilagway sa Biblia bahin sa dadangatan sa tao nga dili magtotoo. That means iyang gisalikway ang gitanyag nga gasa sa Dios nga si Ginoong Jesucristo ang milukat sa tanan tang mga sala. Okay? Una, ang kapungot sa Dios, God's wrath, magapabilin diyas maong dili magtotoo. Juan 3:36. Ikaduha, ang maong dili magtotoo, gihukman na sa dayon, eternally condemned, nga magakinabuhi siya sa eternidad didto sa linaw sa kalayo, lake of fire, nga gitawag sa mga tao og impyerno. Dapit kini nga giandam, reserved alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda nga miuban kaniya. Mateo 25:41. Ikatulo, giandam na sa Dios ang planos paglubong, a funeral plan alang sa dili magtotoo. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ikaupat, ang ngan sa dili magtotoo wa may suwat didto sa libro sa kinabuhi, Lamb's Book of Life. Pinadayag 13:8, pinadayag 17:8. Na unsaon taman sa pagulagway o unsaon man sa Biblia pagulagway sa kaugmaon sa di magtotoo dito sa eternidad, sa linaw sa kalayo, lake of fire. Bueno, dito sa linaw sa kalayo, ang musunod maong masinati sa dili magtotoo hangtod na sa kahangturan for all eternity. Una, anay hingpit nga kaparutan nga dayon, total frustration forever. Ikaduha, anay hingpit nga kagutom o kauhaw sa dayon. Ikatulo, anay hingpit nga kamingaw sa dayon. Ikaupat, anay hingpit nga kasakit sa dayon. Ikalima, hingpit nga kangit-ngit sa dayon. Ikaunom, hingpit nga pagkaalaot o pag-agulo, kalagot
o mga pagmahay sa dayon. Ikapito, total nga pagkaway kalipay sa dayon. Ikawalo, total nga pagkaguol sa hangtod. Ikasiyam, total nga paganto sa hangtod. Ikanapulo, way tog didto, way pahuway didto hangtod sa hangtod didto. Ikanapugusa, ang kinagrabihan ni ining tanan kay wa nay kaiskapuhan gikan sa maong makalilisang kahimtang hangtod sa kahangturan. Sa laktod nga pagkasulti, ang dili magtotoo nakadangat sa iyang dapit nga wa nay pagbalik, point of no return. Ato ni padayon ugma. Okay, ayaw sipyat, ayaw yung do not miss nining sunod na itong sumpay nining atong pag-isgutan din. Okay? Magampot amahan na mong langit nun, salamat sa imong pagpatinaw kanamo nining tanan, nga di ay ang kaluwasan pinagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga among manluwas, o kami mahilikay sa paghukom didto sa linaw sa kalayo. Salamat sa imong grasya. Bisan dili kami takos, ikaw nagmatinumanon gayud sa imong mga saan. Salamat ni among Bible study pinaagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining among mga subscribers ang nagasunod nining among ministry, mga igsuon namo diha ni Kristo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.